Halaluuyan nilag mga itsura, uy. Kol, nagkaon na mo na ako'y dala diri. Wala pa lagi dyan, Renz! Kuya, sugatan niyo si Jana ko. Hindi ka dala dyan, tara. Kol, mag-unara mi sa landong. Mag-unara mi pa. Ay, sige Jana. Pag-unara mo dito kay init kay diri, tiwason dyan ako ni. Kol, Renz, nabasan sa ako sa angkol. Kol, dali na Kol, basta mapas mo ka. Kakuyapon ko dyan, Renz! Humana mo diya! Pa! Humana! Paglibo! Lagi! Goy! Ikaw, humana diya! Ang mga taklob! Humana naghinlo! Humana pa? Ako pa? Mao niya kung gusto sa inyo ha ba? Kaya ron, madali atong trabaho. Tapukon sana ako ng bagula. Paitan, kinabuhi awi. 2025 na lang. Pait gapon. Tiyan, kinabuhian yan. Taga-gobyerno. Paghihinabang. Kauman ni. Baliton nagtag 5 ang kilo. Kita. Uy pa! Naunsam ka diya! Naglangi naman ka! Pasagdira ng barato! At least, buhi! Pa, karon pa ka naglangi! Natiguang na ka! So, hindi magkuhan good na. Wala na kayo kinasuoto. Sa imuhan na lang ning kabilin si mong mama. Pantay mahimuhan yan. Kapoy na ka akong kinabuhi. Pasensya na mo ha. Wadyo ko ihatag sa inyo ang kaugmaon. Ay sus pa! Kontento na me! Basta naaalang ka! Bites na kayo! Ay naghilak pa! May pagmangauna lang ta! Hello, di ako ya! Kasayo pa ron! Mura kag naong kaon! Siyempre, kapoy good! Kaon jud! Tao mo po galo? Ay nagod mo si Kuan di abi? So may kauno ninyo ngawa po kita kalungag! Kabalo baya mo ngawa mo'y mama! Samtaon mo'y? Dalian niyo na ba kay? Udto na oh. Unsa man ka pa? Humana naman. Ito pa, humana naman. Nya. Unsa man yung gipaabot? Tabangin ako ninyo diri. Isulod na to ning bagol diri oh. Rumahuman eh. Maura man na. Ya. Tara ba? Tara ba? Tara ba? Si Papa. Tara ba? Renz, yaman ang trabaho. Mangwinta pa dyan. Dali na. Sige Renz, sorry na good. Naara man na. Tara. Dali mo? Tara kuya. Itan. Uy, okay. Utok na ba ako ah? Asa man ang uling sila rin layo aba? Wala. Kuya, Prince. Si Jana oh.
Oh, si Jana. Nagdalagbag. Nagpag sayang ikuan. Jana! Dara. Nami dire! Hala, tura si Angkol nanawag sa kuha. Ay, diha di sila nanguling. Laluya nilag mga itsura, oy. Kol, nagkaon na mo na ako'y dala dire. Wala pa lagi Jana. Rins! Kuya, sugatan niyo si Jana kau. Kailan daw dala? Dala. Yay! Mali ni dala sila? Oo, tara. Kol, mag-unara mi sa landong. Mag-unara mi pa. Ay, sige Jana. Pag-unara mo dito kay init kay dire oh. Tiwason sana ako ni. Una-unara mo kaon ha. O sige, Kol. O sige, Pang. Ay, salamat. Napagid si Jana. Kaanghil jud. Paita. Salamat kayo Lord. Naagi mi magkaon ron. Nagkakaon dyan ako mga anak. Thank you kayo. Kuya pun ko ba eh? Dala, punta din mong dala dyan na. Dali dyan na. Makitaan na ni rin dali sa oy. Dali ka? Dali ta. Sa ka na kuya ka no? Pangaon mo. Uy, kanon. Sa naikuan dali sa nuan dali. Sisip na dyan na. Uy, tinapa. Lamig kayo. Lamig kayo. Tara, tara. Ang pangaan mo. Ang kalamig. Wala biya mo ka dalag kutsara. O, nagdagan ka dara o. Wow. O, naikuan o. Soft drinks. Ihawon mo. Agad dyan na. Uy, ang tinapa. Pangaan ako dira. Ang kalamig. Tara Malo. Baka gidalan mo dyan oy. Baka no? Para na sa inyo ha, Goy. Goy, inanati ka kapinangga. Dagan kayo akong dala oh. Diyan na, salamat ha. Ikaw dyan akong angel ba? Helom, di ako ya. Badlungon, baya kay ka. Ay na diya, Rins. Silos man ka. Goy, Rins. Ayan na, pag-away. Bilhin ninyo papa na ha. Bilhin na mo. Diyan na, kau na. Okay ra ko, Goy. Timo ra ko ani. Okay, diyan na. Kamong duha ba? Makasuya kay mo. Goy, Rins. Pasan sa na ako sa angkol. Go. Kaon sa midre. Tuwa sa si Papa. Rins, banata na to ni. Kasi Papa ang puli. Ay, sige. Call, dali na call. Basi mapas mo ka. Kuya pun ko dyan ha. Hala, si Angkol na kuyapan. Goy, Rins! Inyo papa na kuyapan, pagdali mo!